and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Muulit na ka? O pa kumahibaw? Uy, pag-sure, uy. O lagi. O pa kumahibaw, muulit ba ko? Ngayon mo trabaho, unsa man? Mo report ka o niya. Ambot lang. Ay, may nanawag ni mo ay. Kisap ka ni nanawag? Number man eh. Ay, basig si Mr. Martinez na. Ah? Hello? Hello, Greggy? Ikaw ba kinanawag? Hello? Si Janice Greggy? ni. Oh. Dili ni si Greggy. Ka? Huh? Janice? Oh yes, ako ni. Kaysa man ang Greggy. Aha? Nga na nanawag ka? Kuan lang, kining, niato ko sa inyo tos lubuwa. Unya, nakita mi ditong utik ni Franco o ni Inday Claire. O sige, buhatin mo dito. Ni kuon, giguto mong ko. Gana nanawag ka? Sa ituyo ni mo? Kuan, kining, naglalis ra ba ko mo ni Franco? Kalabot sa mong plano ni Mr. Martinez nga mo ato sa Hong Kong. Humok gud ni mong ilong, Janice. Ha? Humok? Hala no? Nagulo ka sulti ka nga humok akong ilong. Musugot ka nga dadun ka ni Mr. Martinez sa Hong Kong? Hala no, syempre Kati. Kaya nanganay ko kung makaanhaan ang dapita. Ano di oy? Dili ka masugot? Unsa? O yung ko magdahom Kati. Maayo man di kayong tao na si Mr. Martinez, no? Iya lagi kung lukatan og passport ay. Unya sa dili madugay no, ma-release na to. Nga naman ko no? Nga nung gilukatan ka man niya og passport, unsa man may relasyon mo? Uy! Wa man! Ni-overlasyon ako ano? Unya nisugot ka? Na! Ang magbalibaran ako ang grasya, no? Nga, very rare opportunity ra gyud na. Hangko. O, diba? Talag sa unyo ni maong kahigayunan. Oh, Kisa may kuyog ninyo? kumirong duho. Ah! Kaswerte ko tao ni mo, day. Lumitaw-bitaw Kati. Swerte yun kayo ko. Na! Unya, day. Wani mo una-una kung unsay mahitabo ni mo? Kung mukuyog ka ni Mr. Martinez dito sa Hong Kong? Sa akong tanaw niya, no, in fairness, harmless man siya. Harmless? Day, unsay harmless good taon, day. Nga buaya man ang dako si Mr. Martinez. Hala? Nahibaw ka nga buaya na siya? Na, day! Dagang kinagbabae si Mr. Martinez! Oh, nahibaw sa ka! Unya, gusto ka... Kati? Unya, gusto ka nga mahimo kang usa sa iyang mga biktima. Oh, umaga sinabot ni. Why not? Unsa? Kailamang yun mo, di ba? Kailam mo. Nahibaw, gani ka naghuloy kung nahibawan so. Bisag maida na si Mr. Martinez, no? Pero, macho pa, no? Janice! Tubag ako ba? Macho, no? May asi pa si Mr. Martinez, no? Ay, bugo ka, Janice! Bugo ka! Olo, uy, nabugo naman. Uy, nabugo naman ko, ane. Oy! Bugo ka! Ha? Bugo ka! Kaya ano mo, daginot magkagtiguang! Hala, no? Baskog pa man siya. Uy, day, may asawa tao na, day. Uy, minyo na dako! Ay, dili, oy! Buwag man kuno sila. Ha? Usay buwag! Matod niya, buwag siya sa asawa. Kaya niya asawa, gitaban og negro. Unsa? Lagi. Kuan, kanang kining Kati. Tuod di ay ba? Kanang, akong paraygan si Mr. Martinez, ha? Nga kuyugon mong duha si Franco. Unsa to, day? Utaman, okay ka? Nindot kayo, no? Good idea. Kasi nakalindot tayo sa good idea, day, ha? Kung di pa kasi akong atubangan, day, gitaparos na ta ka! Hala! Hala! Ay! Alo no nga naman, oy, amiga man ta. Gisayunan ka, ha? Nga naman kung imo man kuno pareha si Mr. Martinez nga kuyogon min duhas Franco, ha? Aron ba
balik. Hilamay! Good Gaano di kag intention. utok, no? Uy, good intention, maguna ako. Everybody happy. Ay! So, dili ka gusto? Di ka gusto ubanon mo? O sige, kami lang yung duha di ay si Mr. Martinez, ane. Baga, judi mo gnaong, uy! Kati. Ay, nganong nabaga man ni akong fest. Ay, Kati. Uy, ikaw ba, Day? Ano man ko? Ano ko tang musugot magkagdadon ka ni Mr. Martinez dito sa Hong Kong? Asa man, may relasyon mo? Halaw eh. Wala gitaon, uy. Man ka day mo yung relasyon, Day. Oh. Yawa ka matinga, anong dadon ka niya sa Hong Kong? Mag-shopping lagi ko no, mi Kati. Unsa? Oh, mag-shopping, me. Unya, mayo lagi untang na ako. Kay, mayo man kang mamili. Ikaw ba'y mo pili sa ako ang mga palito niya para nako. Unya ka na mga branded nga mga butang. May kiko ano, di ba? Salbahisa, gini mo, Janice, eh. Ha? Kat, gikutasan ka? Ha? Animal? Nagalisuli ka ginhawa. Tiba-tiba paragod. Ngano lagi na salbahis man ko, uy. Visit ka. Kana time pa, wa man ko manghaga ni Sir Martinez. Siya may ni-offer na ko anak Kati. Unya, maikog man kog balibaran siya. Wag gini ko masayop, nga magsilos ko nimo. Ha? Silos ka na ko? Nga naman? Tuwag kinayabag bang gani kag tiguang? Oh, Unsa na ka sa kumbana, Day, no? Nga macho og batan-on og gwapo pag yun? na. Unta na ni, uy. Kada ba imong bana Kati ba? Dili gyud ka angay magselos ana. Kay super kabuutan na si Franco. Yes! Super kabuutan ng bana nimo. Dugay maging kauban sa showbiz, no? Pero kana imong bana ba? Kanang si Franco. Wag yun na ang babayis ng kinabuhi. Ikaw, ragyod Kati. Yes, one and only. Tinuod yun na, no? Ang kuno yun na ako, crush kay ko ano imong bana. Gwapo ko na siya. Nya macho. Nya, mayo mo daog show. Graceful kaayo. May mo dag panamit. Neat pagid kaayo. Ibog kay ko na niya, oy. Ibog jugay ko. Visit. Na, kadungog ka. Pero, wag yun na paglingis, Franco na ako. Ikaw rin ko na iya, ha. Mukhang gani na nga, luoy yung kay ko anong Franco. Kung imong pinuangan. Janice! Nga naman ka, tukan ka. Ayaw yung tao na binuangis Franco. Hoy, hanggaw, tonta. Animal ka. Nga naman ko. Pakita na gud ako, be. Di ba't ilang purnas di ka? Lano, uloy. Nga naman tao na say sana ako na may Animal dautan. ka! Animal ka! Si kinsa ko ka manambag na ako, ha? Kinsa ka! Wag yun ako makontak si mama pa. Mao ba? Ay, alag kabalaka to eh. Basta dugto ato ni Sofia. Iya biya atong best friend. Mao ba? Sige lang. Apaso na ko sa mama nimo. Unya, basin og mag-away na pud mo. Ay, dili oy. Ano mag-away man. Suwayan lang na kog apas sa mama nimo, okay? Amping ka pa. Bye. Oh, asa ka? Apaso na ko sa Kati, bay. Oh, may noon. Para safety ba? Lisod pa na uy, daghang mga binuang. Mao gani. Pero, asang ni mo pason? Basin og tuwa to sa amiga niya ba? Kato si Sofia bitaw. Sofia? Mm. Oh, sige bay. Amping ha? Okay, sige. Sige. Thank you, ha. Arin ako. Hello? Hello, Kate. Kate na apa ka diha? Kaya iya ka lang. Oh, napadi. Napadi. Janice! Kate. May namahibaw ka, no? Kung niya pa kasang atubangan ro, no? Ambot lang. Gilampurnas ko na nang naon ni mo siminto. Hulon mo. Iya ka lang. Hoy, smile, oy, be happy. Ay lang na nang, ay lagot pangaway ka, ti good. Nagselos ka nga ako'y dadon ni Mr. Martinez. Unsa? Uy! Nga nung kutaon, day! Uy, never kutaon ko magselos niya na si Martinez, uy! Oh, okay. Very Unsa ko good. ka? Ba, di ka magselos? Good, very good, very good.
Sa ato pa, kamera magyud ay si Mr. Martinez ang mga to sa Hong Kong. Hala no, murag yun mi anig mag-honeymoon. Janice! Sige, Kati, buyers! Hala no, may naman konsumisyon ka, Kati. Kaysa imong gipakitang kinae karon, nisamot na yun akong pagduda. Nga imo lang nang giuntoy si Franco, ang buutan nimong bana. Nagduda gid ko nga may relasyon gid mo ni Mr. Martinez. Di jud ka kapugong sa imong bakba, uy. Da, bahala siya, uy. Basta kay naglagot ko. Klaro gid kay nga nagselos ka. Bahala siya! Yung sabay pong niya sa dang gisultihan nimo nga minyo si Mr. Martinez. Giingnan ko no siya nga buwag sa asawa. Kay ang asawa gitaban og negro. Kabuag. Ay katawa day. Kinahala magklaruhay gyud ming Greggy ani. Kinahanglan gyud. Imagine ha? Imagine day sila nang duha. Mura ko no sila mag-honeymoon dito sa Hong Kong. Sofia, gikumot ang akong kasing-kasing. Gikumot, kinis ka sakit. Sabag ka ti, uy. Bibi, tabangi ko magkakita kami ni Greggy. Tabangi ko. Kadiyot, mananawag na ako. Kisa nanawag niyo mo? Si Mr. Martinez! Unsa? Bibi, ako tawag. Ambi. Uy, gikuha mo ko na mo cellphone, uy. Hello? Hello, Greggy? Kati? Si Kathy ni. Ako ni. Magkita ta karon dayon. Ha? Unsa man, okay ba? Ha? Please, magkita ta! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!